Ma'am, pwede first class. Uy! I-reply na. Oh, kalodeng po na oy. Uy! Mga gwapa! Mga gwapa! Kini akong pilion. I-heart na ako. Ma'am, kini ako pila ni. Tagay, nag-reply na. Grabe ka mahal. 5K, man yun. Layan, be. Ma'am, pwede 3.5. Uy! Kini. Wow! Tiba juga ni kibatanon pa. Nakahangyo na. Pariliyo man na. Nana may buhok. Nawag. Hello ma'am. Yes ma'am. Ako to ma'am. Fight. Magkita tayo niyang hapon. Sige. Black car? Okay. Sige. Pre! Dali pre! Oy pre! Ayasa ni Wasinso na kayo na buhok pa. Alam mo, mahal na kayo magpa-transplant anak pre no? Mahal, mga 1.5 yun. Onsa may tirada ron? Ako'y bagong sideline ron. Oo. Saan man ang TV mo na? Dapat pre, malipay ka kaya na kayo bagong sideline. Di nakatambay ba? Lagi pre, pero first time ako na ako ni nga sideline. Balaka ko ba? Anong mabalaka man ka nga? Dako makausweldo. Dako man noon pre, pero mas dako gini ako Ay, sige gara diyan. Ang una na nung taan ng mga laki diri. Saman ka oy. Bitaw pre, pero pulbaan man ko pre. First time magula ko ni. Jesus pre, naunsa man ka. Pre, tiban basta first time lambi. Basta first time nindot. So enjoy na. Saman ka. Unsay lami, unsay first time. Kamo na kung duha nagkita na pud mo. Pre, first time na ako sa trabaho ba, basin maliit na ko ba. Ato na ko. Sige pre, amping pre. Good luck sa imong first time. Boy, unsay first time di pre? First time di sa iya mo ba? Trabaho. Unsa man ang trabaho, chika-chika na. Nga, dili oy. Trabaho ka nila. Nabare, trabaho mo mag-chik-chik. Unsa po ka? Sus, pamura ka sa tuo, Jeffrey, basin ba? Trabaho ka mo dako mag-isa ang sweldo. Maigo lagi ka na ni, lipong lagi ka. Dako ka niya ang sweldo no, almost ka na 4. Unsa po ka isog ko kaayo. Dali na, dali. What? Dili ang tagtambay-tambay. Mahangin gini ko diri no. Pasudlo na po diri sa balay. Alin na. Samo ka lagi. Ako sini na ba? Asa nang to ang booking diri? Ay. Ano sa sakyanan? Berdoa na ba? Uy, kini. Patak pa ba? Piti-piti gini nga chika. Di gid saya kung 3.5 ani nga ibayad ba? Uy, ma'am! Ma'am! Ay, hi sir. Ako to nag-book ni mo, ma'am. Ay, okay sir. Hi sir. Hello. Ikaw akong kabook? Oo, ako to. Pero ay sa ma'am. Mangutana ko ba? Anong edad? 22 years old sir. Ay, kini. Bata. Sakto kayo nagpiti kaya ba? Ay sir, di ra ba ta pwede ka start kung wapay bayad? Ay, bayad? Wala problema na. Pila ganito? 3.5? Na kay Gcash. Yes sir, 3.5. Pwede bayad ako Gcash, be. Scan lang. Oh, okay na ma'am. 3.5 na ha? Okay sir, let's start. Kini, sige. Tara. Ay, Tessa! Ano man? Ay, dili man ako ang imong partner sir. Ha? Saan? Ay, ikaw mo itong ipili sa picture. Ay, kabala ka sir. Kung gwapa ko, mas gwapa to. Sure ka? Sure kayo. Di asa mo siya karon? Aw, nasa car. Sa car? Wow. Kini. Ay, kabala ka sir. Mag-enjoy jud ka. Bantay ka, ma'am, hap. Nagkakana ko sa kargada. Ay! Ma'am! Ma'am! Gawas na, ma'am! Paigot na ba? Ma'am! Gawas na ba? Kaya na anak ko. Gahi na kayo. Kadugay ba? Ma'am! Ulipin na ba yan ka? Hi, Builis. Puti kamay! Ma'am! Kano na may irong gibilin niyo dire? Ay sir, dili na iro. Mao ni Paris nimo. Ngano mangita man ka? Ako'y pares ni mo karo.
Ay, sa di ba yun yung sinabi sa likod? Ma'am! Di ba na? Ayaw!